Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Ay, asa kay Doldool din yung hospital nga makapalit tag brief da. Ayo lagi, kaming nako. Uy, tingog mo gitong anghila? Asam to? Ako ka itong huna-huna. Pero, murag yung iyang tingog. Ay, noon daw naman sa mga mura-murag tingog. Kung magkita mong usab nga dili tuyoon, likay! Patay. Nakasaad naman rin kong milagre nga mulikay na ko niya. Kung galing magkita mig usab. Di na lang ito na ako pangitaw ng tinguga. Palit lang akong hapin kung kumpare. Tanawa. Nagkatawa ka, ha? Nagmilagring sa doy. Grabe kay ka nang. Tinuod bitaw na? Ay, lagi. Ako naman ganitong giingnan nga, papaliton. Total, tuwa naman gyud sa syudad. Noon, daghan man sa kapalitan dito. Ay, tiguwang nagyuspiping. Limtano na kaayo. Liman ka, nga kaimportante ana, nalimtan pa gyud. Luoy ang Kuya Piping, oy. Ay, looy yung tao kung matiguang nalida. Looy nga katawanan. Nilakaw man ko rin yung kauban. Dugawag yung Kuya Piping Among gida ganina. Di, nga, ilakaw rin Ay, gila ay tingali. Tanak ka mas kwarto ni Father James. Ang makasnak mo. Makasona din mi, madam. Dili sa ICU. Sa regular nga kwarto. Ibalhin man niya siya dito kung makamat mo na siya. Sige, madam. Mukuyog minimo. Sunod na muna ako. Ay, salamat taon. Naputos na yung taon na kong kumpare. Di na yun ni panuhoton. Di na ko mabalakag matagak. Ay, di na akong balik sa ospital. Sorry na akong gamay. Asa naman yung kauban? Ano nun ta? Makakaonsad siya ba? Ang buto ng Kuya Piping Tawagin ninyo. Na, wasa ko kami muray sa iyong number, madam. Gidbat sa ko. Mao ba? Suhito ba to siya din sa syudad? Tingali mo saan? So ito to, madam. Bag-ura ganito silang ng milagring din, itong miaging simana man tingali to. Milagrin? Oh, iyang asawa. Ay, allergic manggugkuan ang ngana. Oo. Kinamnon ako milagring. Suod makayo na nila si Father. Mo nang ilang anak. Kung ganik ito sa Kuya Piping, kahibaw sa nahitabo ni Father. Hilak ka na siya. Mao ba? Unya si Father sad, pinangga sad niya kaayo si Kuya Piping. Grabe siya mulaban ni Kuya Piping, madam. Kanang dunay magbugal-bugal ni Kuya Piping. Katusang nagluya siya. Hurig kayo sa Father. Mao ba? Excuse anak ninyo. Mabalik ko na ako sa ICU. Balik ko na mo din Sige, madam. Salamat niya. Way sa pa yan, oy. Sige. Dinhi una mo. Naunsa bang ko? Kung makadugog ko nga niya, Pipi, kung ba andayon ko? Pero imposible. Dili mahitabo nga si Felipe ang iligi pasabot. Dili. Pila man sa imong anak. Naminyo og tagabugo imong anak. Kulba gyud da. Nag-anam og kakusog. Diyos ko, dili lang unta siya. Nagdumot gyud ka nako. Unsa bang ko? Kaila ko na mahinong ko nagunaw na niya. Ginoo ko ayaw lang intawag itugot. Dili lang yun unta siya si Felipe. Ang piping nga ilang gipasabot. Dili lang yun unta. Asa man kwarto hadong? Siya yun!
Siya gyud, si Felipe. Mutalikod ko. Di lang unta siya makabantay. Salamat kawa siya makabantay. Di pa ko andam nga matubang niya ni Higayuna. Dili pa. Mula ka kong balik. Tingali di ko makapugong sa akong gibati. Asan tos Kuya Piping ay? Uy, Ayo! wag gid palibag na. So Kuya, dali. Ay, ako ninyo. Snack man. Bago ra yung nigawas ang mama ni Father James, Kuya. Nagkasugat ra gid mo niya. Ha? Uy, dagan mo ko kasugat. Karon lang gyud. Bago lang gyud. Mau pa? Sige sulob. Unsa to, bro? Sa tayo gisulob. Kuan man ta bro. Sige sulob kay. Bro nga stripe. Oh, kena, no stripe. Dayon. Pants. Maong yung pants. Wa ko kabantay da. Sige lang, Kuya. Balik na to. Nagpans ha? Nagpants. Sugatan ako umtoy pants. Sige, Balik sige. na siguro to, Kuya. Okay. Check ko, Father. Okay, pagkanasa to ninyo, be. Pagkanasa ko ninyo. Okay, wamang yung mo mangagda, oy. Mapauli lang yun una ko. Di mahimo magkatubang mini Felipe ng panahon na. Lord, pasaylo ako. Pero dili pa ko andam. Mahadlok pa ko. Pila man sa imong anak. Usaray akong anak, Felipe. Usara. Si Father James ra ang akong anak. Oh, asa naman ang inahan ni Pader? Wa pa malagi mo balik. Bitaw sa? Oh, na. Excuse me. Oh, Anytime today, ibali na pasyente din he. uy, nakamat mo na days, Pader? Oh, nakamatngon na. Yay! Yes! Ay, salamat taon, Lord. Salamat, Lord. Uy! La, hilag yung amahan, oh. Ikaw din ang papa, sir. Dili, ma'am, oy. Amahan ra simbahan. Awe, santo papa de ka, sir. Hello? Sa naulinas pa ni mo si Padre? Nakamata na siya? Sige. Salamat. Ay, Diyos ko. Lord, salamat. Salamat, Lord. Sige. Muanhan ako. Nipauli lang una ko kay may gikuha ko. Ikaw lang na bahala diya, ha? Sige, bye. Diyos ko, salamat. Salamat ka nagkamata na si James. Pero, unya na ko mabalik sa ospital. Unya na ko makalakaw na sila sa Felipe. Uy, dito magsabaw, uy. Salamat sa inyong pagduaw. Oh, Noy, Sige na siya gilak, Pader. Katong nag-uol siya nga ng disgrasya ka. Ngilak siya. Pero nga, nalipay na sad siya nga. Okay na ka. Ngilak na sad siya. ay naghilak, Noy. Nay, namisik sa kong naong. Di palagi ko mamatay. Wag, sorry, Pader. Niluhan pisik, oy. Ako nagkiki. Salamat kayo, Pader. Ay, ambot sa bitaw, eh. Ay, ambot sa bitaw niya akong mga mata, Pader. Ay, ambot na makainis mga luha. Dahil mag-agas. Salamat, Salamat ninyong tanan. Nahibaw ko. Nag-ampok mo para na ako. Nagkampog yung tanan, Pader. Ako, Pader,
Kamis milagring, kada adlaw gimi nagrosaryo para nimo. Og salamat sa Ginoo nga iyang gidungog nga among pagampo. Akong usbon, salamat kaninyo. Salamat kayo. Hay, salamat sa Ginoo. Sigurado na yung luwas si Padre Ping. Mao lagi, Greng. Nakahilak lagi mis kalipay lagi. Oo niya, perting lipaya sa iyang inahan. Natural. Lipay mo ganit ang watay labot, siya pang inahan. Oo niya, Ping, nagkahimamat na gyud mo niya. Sa inahan ni Pader? Ay sa inahan lagi ni Padre. O man may makita eh. Kay pag-abot na mo, mausap ko ni paglakaw. Mo to nga nang lakaw mi. Uhay man kong nilakaw, mga uhay sa ko nga nakabalik. Pag-abot na ko, mausap ko ni paglakaw og balik. Nang lakaw na lang mi. Wa pa man siya mo balik sa ospital, mao nga wag mi magkahimamat. Hala no. Ngano gyud kaha na, Ping, no? Nga unsa man. Nga di man gyud mo mag-abot. Aw, di pa panahon nga magkailam eh. Ay, wa kaha na tuyo, Ping. Musiwa tuyo ah. Tingalig nakakita na siya nimo og nilikay lang. Ha? Noon sa kamilagring? Nga kung likayan magkos inahan ni Pader? Basin lang ba? Ay nga no, man lagi nga iya mo kuno ng buhaton. Nga wa pa man siya makailan ako. Ugod sa masay rason nga iya kong likayan. Basin lang lagi. Unsa man taon ang dagan sa mong utok, Gring, oy? Gano naman taon na? Di sa pag-unsaping, no? Pero gikulbaan baya ko. Unsa may pasabot nimo? Ay, Unsa lagi pasabot nimo? nga ang inahan ni Padre Ping, maorasab si Angela nga imong ex. Jesus, Mariosep. Bibi, kurusan tagunan ng imong agtang, be. Naunsa naman taon ka, oy? Wa pa yung kahuwa si Ana. Unsa, mangangi naman hinuong kaglayang tao. Ikaw, Gring, ba? Si Padre atong gisgutan. Siyang hila na sa imong ginahuna, bida sa ginimo, eh. Sa gulan, magyunan na imong kinuanggol ng atong istoryang tarong. Ay, dili ba ni kwinanggol ning ako, Ping? Lahi ba yun akong pamati ining hitabua, ha? Okay, nagpadamang ka sa imong, nagpadamang ka sa tintasyon. Dili may tabong muli kay siyang hila na ko, Gring. Kay kada magsugat me, siya ginay mo unag sang pitako. Kahilas. Tinulbitan na! Siya ginay mo unag sang pit kay di man dayon ko makabantay niya. Sa ato pa, imong ipasabot nga siya mo'y makailagyo dayon nimo. Oo, kayo. Maugunay mo munag sang pit, pero insultuhon ko pirmi. O lagi, pero maogi mo una. O lagi, mo nga imposible kayo ng imong ginahuna bahin sa inahan ni Pader. Imposible kayo na. Pasensyang nagabian ko. Natuog pamagot ko kadali kay wa ko'y maayong kinatulgan sa miaging mga adlaw. Unya, namili pa sa ko mga t-shirt ni mong mga shorts. O kining ubang mga gamit. Di pa man ka makagawas dayon. Mo istar pa kag pila ka adlaw din sa ospital. Pasensya na, mahal. Nakahatagin nung kaso niyo. Pasensya ba, uy? May mag-imo ning sa... O niya, okay na ka? Okay kaayo. Labi pang nakamata ka na. Praise the Lord yung kaayo. Nalipay sad ko, ma. Kay dinihang ako mga parokyano. Ay, uoy. At usang adlaw, din sa dang ubang mga grupo. Nalipay kay kung nakakita nila. Labi na yun ni Piping. Ay! Ay, Usa man to. nabuhian akong alkohol. Nagduka patingali ka, ma. Katuog lang noon. Gabiin naman sa... Wa naman ko magduka. Wa lang ko katarong og wa na ko matarong og gunit ang alkohol mong ako nabuhian. Oo, sa may imong pamati karon. Ang imong wa magsakit? Wa ka malipong? Ginoo ko. Kadlaw naman lang, wa pa man kong makatug. Sa kakusog ba sa kasahagok ni ining milagring o sa iyang gisulti kanina? Di sa pag-unsaping, no? Pero gikulbaan baya ko.
nga ang inahan ni Padre maorasab si Angela nga imong ex. Ya, wag yung dagas pangutok aning asawahaw eh. Kulbaan naman sa noon ko. Has ka no? Uy, namarog ba yung akong balibo? Kung saon na lang. Pasensya ha, pero soft diet pa ka. Kay baw kung di ka ganahag lugaw, pero agwantahan lang yun una ni. Unsay may kasulti ni Piping ma. Sorry. Atong nahagbong ang alkohol gabi, nagiskot sa kwato ni Piping. Karon kutsara na sa imong nabuhian. Gamahan ang tingali tong tawhana. Wa mi makita ng imong giingon nga Piping. Kay pag-abot nila, uwa ko. Pagbalik sa nako, uwa na siya. Unya kinibalik man kog lakaw. Ay, wa na sa mi magkita. Ay, magkuha na kog laing kutsera. Sagdi lang. Magilaira na niya mo pohon sa kong birthday. Kinuo ko. Dugay pa man ito akong birthday. Basta magkaila-ila ra lagi mo pohon. Mauna. Magkaila-ila ra lagi mi pohon. Sige, kauna. Hoy, Piping. Gabaan baya ka ng pagkaon, oy. Nagduka-duka ka man gud diha. Oh, Jesus. Kulbaan ako eh. Pakuyawan tanim mo ring. Naunsa man ka, oy. Mura man kagway tog kay nagduka-duka man kaatubangan na ng pagkaon. Wa gyud ko'y tog tarong ring. Og nga ano man ko, no? Pwede man kusugas mong hagok. Aw. Mao ba, Ping? Muhagok na di ay ko, Ping. Wagbay ra. Nihagok na lang sa unta kag apil. Awa ka. Imo na hinuon kung gibugal-bugalan. Ay, higop pa ng kape, aron mawa imong duka. Ay, may pa. Ay! Ihita mo ko na yan. Di nakamata ka. Basta maon na to ha. Doon na tayo pa-welcome home ni Father James, inigbalik niya. Sige, mauna na ko ninyo kayo. Mag-ilis pa kong mga buwak sa prayer room. Okay. Maitag mo text na si Ma'am Angela, oy. Kano sa mo balik din si Father. Aron, ma-finalize na mong among buhaton. Hi, sister! Oh. Ano siya na ibalik ni Father? Nakagawas na? Nakagawas naman ko, no? Pero tuwa pa silang bay. Mo text sa Ma'am Angela, kano sa mo balik din si Father. Uy, close sila sa mama ni Father. Sa kadiha? Close bitaw mo sa mama ni Father? Si Pader, inyong gisgutan. Okay nakagawas na ko ng Father. Tuwa na sa ilang bay. Mo text ra yung mama kung mubalik na din si Father. Mutex ni mo? Nilida ko ay. Ikaw mong ko'y nagsigig tabi diha. Ah. Sabi na kong ikay ka-text. Bago na mong gisultihan si sister. Nya, sa may buhato na nagbalik ni Pader. Nanigi andam ang youth, kuya. Mapila lang tingali mi ninyo kay masuko na sa tos Pader kung magpabungga ta sa pagsugat niya. Di ra ba na siya gusto nga mugasto ta? Sige lang, kuya. Kay magsabot lang yatang tanan para pag-finalize. Ipasimple lang na to kay ma'am na gana ni Father kanang simple lang. Oo, mao gyud na. Simple lang gud. Mitag mo text ng mama ni Father, no? Kanus agad siya mo abot. Ihatod siya sa iyang mama? Ha? Ihatod kitingali. Ihatod gud na. Uy, mama na gud na niya. Bisag unsa pa ng anak, bisag pare pa na. Mabalak ka gud na. Sakto ka do. Pagkaila-ila na gid mo siyang mama, kuya. Hey, gaya sad mo text sa mama ni Father, eh.
Kaya nga naman di ay. Ah, Usa na ito yun ni Mama nga mutex man siya. Pader. Father! Oo, Father! Ay, pagkiatlong. Mabugat na Pader. Ay, sorry, Father. Nalipay lang ko nga ni anak ka. Hala, uy. Imo man may surprise, Father. Ikaw ra, Pader? Na si Ma'am, Father. Wa, nihits na ko sa among family friend kapaingon sa bantayan para mo doon usab sa pari dito nga si Father Eric Orio. Ah, wala, purnada yung plano. Kanya na mas, Pader. Lagi. Pero okay ra. Pwede na maghapon itong ipadayon. Daan pagyug ko nga namoy plano. Mao nga wagid ko magpahibaw kano sa kumubalik. Di man may mo gasto, Father. Simple naman among plano. Bebe, unsa man na inyong plano kay moapil na lang ko. Ay, naunsa man ko eh. Mura magyukog pahoy ini. Di ba ginawasa kung huna-huna ang inahan ni Padre? Salamat ninyo, ha? Salamat kayo ninyo. Gitintal na sad ka. Ug nagpatintal ka. Sakto si Piping. Gitintal gid ko ini og nagpatintal na sad ko. Human akong pakaon ining mga manok og baboy. Magrosaryo ko. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala. Karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan ug sa anak ug sa Ay, kabayong nagtuwad, animal ka man gid oy, Piping. Ikaw ba wag yung kay buot oy, wag yung kay batasan tiguanga ka. Tiguang ka naman unta. Nangadji ko di ba ka manuktok? Diretso ka ra magpangabli. Imo lang yung kong gipakuratan. Banong laging, uy. Pagpatol sa kaiko ka ng imahen sa birhen sa imong tubangan, oh. Ay, natural, imo man kong gipakuratan, be. Ay, diniyos gid ang akong pagpangadji, ha nya mo kalit ka lang. Bagring, dinyos yun. Bantog na nga dali ka rin nakalitaniyag pamalikas kay dinyos na yung pangadye. Baya sa dinyos. Gawas una dito, Ping. Gawas una dito. Ano lang kong pagawas ha. Musabat na lang kung mo pangadye. Sige, sige. Mas maayo pa. Sige, sabat na lang. Ay, mahal ka, Berhen. Pasayloa in taon ko Ginoo kong Hesukristo. Pasayloa ko nga nakapamalikas ko. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit, mao ang paghampak kang Hesus sa haligi nga bato. Sa ngahan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Agoy, kasakit sa akong tuhod. Ping, tabangi kog barog, Ping, be. Oo, niya. Unsa man tong imong ibalita na ko. Nalas, Padre James. Unsa? Uy, mauba? Ay, salamat, Lord. Nabalik na gyud in taon si Padre. Kisa may iyang kauban, Ping. Iyang inahan. Gihatod siya siyang inahan, Ping. Uy, si Padre rang usa. Uy, nanugod taong wa man sa ihatod sa iyang inahan. Gipasagdan lang niya iyang anak, nga bisag pari na mabughat sa baya na. Doon na tingali sa gilikayang makita. Natanawa ka ra gyud mo pagani pagkahuman at rosaryo na nasagana. Ay, ni mo milagring. Pabiditahan tabaga kang Padre, no? Aron, malimpyo na ni mo huna. Ay, di manggod, Ping. Matinga, malanggod ta nga. Wa man niya ihatod iyang anak. Paminaw, ha? Kalit ang pagbalik ni Padre Rene. Wato makapangandam ang iyang inahan kay kalit-kalit ang desisyon ni Padre. Muhatod ginunta ni siya. Galing lang, gani nagtiksanay sila ni Lida kanus mubalik sa Padre. Kay i-welcome munta siya. Unya kay ni kalit magtunga ganina nga wada mas Padre.
Wa man magpahibaw siyang inahan. Oh. Mao ba? Ano ka, tuwas lida, pangutan ako, di ka matuo. Ka. Kining, Pader. Okay ra kay ning kaon na. Okay kayo. Mao ni pinobre pero abunda. Pero dili po ya bunda, Pader. Dili po ya bunda. Kaugid noy sa tinuod lang. Mm. Gimingaw ko ng imong mga corny nga komedya. Joke. Yari. Parehas. Pader, parehas na. Ay. Murag yun mo, amahan og anak. Oy, sister, dali tupad na mo. Dali ka, oh. Ay, okay na ko dire-dire, oy. Lami man day kayong saging parisan o ginamos, no? Lami kayo. Labi pa nga may sili og limonchito ang ginamos, samot. Nganong wa man mo anhi imong mama, Pader? Ay. Nagyambi ramang yun baba ni Agkuhan, nang luod ko na ko, sister, kay kalit-kalit man ako pag-anhi. Nangandam nam to siya para paghatod nako. Pero may giatiman pasab siya nga dili pwedeng diha-diha dayon biyaan. Mao nga wala siya kahatod nako. Mabitaw na akong isulti ni Mugring. Ay, mas maayo manggod unta to nga ni Asiya. Aron magkahimamat sab sila ni Piping. Kay wa pa man gyud na sila magkahimamat. Ayoy, nihirit pag yun da. Pinapaslakan ko baka na ginamos ang baba ni Bayhanap. Punga-punga maguntingali na ron. Diba, Padre, no? Wa pa man sila magkahimamat sa imong mama. Wa pa gyud. Ako'y paslakan ka ni ron. Usa ka palaksang ginamos na pugaan. Usa ka kumo nga sili. Maghinulsol maguntingali na ron Bayhanap. Oy, ngano ka diha, Piping? Nalagoy na imagine ka katawanan. Balingog sa kapili mo noy. Usa man mo gi-imagine. Ay, di lang kumusulti pa der kay sigurado na masuko. Ha? Uy, kinsa man? Hay na lang ta, Piping. Kanang dagway ni mo. Hoy, klaro na kaayo, oy. Klaro kaayo nga ako imong gikataw-an kanina. Kahilas ra di mo. Unsa man ko ni imong gikataw-an ako nga kagwapa ra nako ganina, Aw, bisag karon, wa pa man ni mapapas akong make-up. Ay, wata ka kataw yan na mong make-up, oy. Kay di na katawanan, makapikal na. Unsa? Uy, kahilas gud nimo. Ingon magani sila sa akong mga kauban sa kofradya nga angayan kaayo ko. Oo, bitaw. Pero pagtalikod to nimo, wala nang luwa to. Grabe sad ng luwa, oy. Paghilom, oy, Felipe. Philip? Oh, ngano ka? Kalit ka magkahilom diha. Si Angela may tigbundak sa kungan nga Pilipi. Hoy! Ah, Piping! nakalitan lang ko sa pagtawag ni mo na kong Pilipi Gring. Oh, kay ngano man di ay. Nabaguhan lang ko. Nabag-ohan? O may nahinumduman ka lang? Kanahan ba ng asawa? Ay, mura nagkagamhanan naman yung noon eh. Hoy, Felipe! Ay, nakalitan na lagi ko. Pero may nahinumduman sad ko. Unsa may imong nahinumduman ko, no be? Siga mamatag ilong. Pero masigang ilong is mata. Unsa lagi imong nahinumduman? Ay, si aning nanay na ako, basta masuko na ganitong tunod-anay na ako, ibundak naman ng Pilipi. Oh. Ngano ka? Ni TV magud ka diha. Ngano ka, oy? Ay, nahinumdum lang po ko ni anhing mami nako. Ibundak po niya ang milagrosa kung masuko na siyag maayo nako. Hoy, ayaw katawa kay parehas rata. Di mo na mo akong ikatawan, Gring. Unsa man di imong gikatawan? Ang imong pag-ingo nga, nahinumdum na po ko ni anhing mami nako. Ibundak ko niya milagrosa kung masuko na siyag maayo nako. Lason yung paminaw, Gring. Hilason bitaw. Pero unsaon taman nga mami og daddy magyo ilang gipaanad og tawag nako. Bisag nagpuyo Miss Bukid og pagpangumare ilang trabaho, magbuot di ay ka.
Kadagan na madayon ng abog ang kumpisalan. Ay, Piping, Oy, pader. nagunsa man ka. Akong gilimpyuhan ng kumpisalanan. Kay taod-taod na ba nga makapangumpisal ang mga tao. Basin niya may muanhi para mangumpisal. Kay nabalik naman ka. Sakto ka no eh. Sige, tiwasala na. Magpa-schedule niya kung pangumpisal. Sige, unsa man tay untay imong tuyo, pader. Ayon lang na eh. Lain na lang akong pamalihugon. Tiwasala lang niya na no eh. Sige, pader. Ay. Ay, nahuman gitawon ko. Ay, limpyo na. Sinaw na. Pangumutan na rin ako. Pero mulingkod una ko. Ay. Nanimahom di kong singot eh. Sige lang, mag-ilis lang niya kong t-shirt karon taod-taod. Bendisyon ni ako, Padre, kay ako nakasa. Patay. Mani abiso babayhan na. Di Ang ba ko akong mga sa, Padre, mauni. Kadiyot. Number 1 akong sa, Padre, mao ang pagkahinawayon. Kadiyot una. Grabe na gyud kaayo akong pagkahinawayon, Padre. Di na matabang maong ako na gyud ning gikumpisal. Ala, di man ni maminaw bayhan na. Arte pagid kaayo ko, Padre. Mag-uban gyud nang akong pagkahinawayon o pagkaarte. Hinaot ka pa sa iluon ko sa Ginoo ini. Ala, seryoso man ni kinagilak man. Lord, pasaylo alang ko ha, pero murag lisod naman is paggangon iyang pagpangumpisal. Pasayloon ka ko sa Ginoo ini, Padre. Kung kinasing-kasing yun ang imong paghinulsol o pangayo pasaylos Ginoo, iya kag yung pasayloon. Salamat, Padre. Pero isaad usab og paningkamuti nga dili ka na mo usab sa imong pagpakasa. O kuno galing mo sipyat kagyod, ayaw panagana sa pagduol sa kumpisalan ug ikumpisal pag-usab ang imong sala. Mukumpisal ko pag-usab, Padre, kay ako nakasala na sab karon lang gyud. Ha? Karon lang gyud? Karon nga nangumpisal ka? O, Padre, nanaway na sad ko og nitukar na sad ang akong kaarte. O saibot ni mong ipasabot. Nganong nitukar man ng imong pagkahinawayon o pagkaarte nga niya ka mas kumpisalan. Wa ka may nakitang tao. Gibahuan man ko nimo, Padre. Uy, kay bisa na ay nag-alinato. Nilahos kit ang bahos imong ilog kung kasukan kay ko, Padre. Ay, salamat na human. Nagyugkumpisal tumayan na nga hinawayon kayo. Gipaningot ako samot. Bibi mo dali ko gawas. Bibi tingalig na sa musunod. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Lago kong minyo, Padre, pero nakasa ako sa kong kaminyoon. Kinsa ka niya Bi, ito ni paminahon, Bi. Murag interesado ko, nida. Padayon. Dali ra kay ko magtintal, Padre. Di ko makabalibad kung doon na babae nga maduon ako. Malimot dayon ko nga may asawa na ko. Huyang kayo ko kung babae na sigutan, Padre. Padayon lang. Bugat na kayo akong konsensya, Padre. Karon sa pagkakaroon, 5 na kabuok nga akong kabit. Ugot nga likha ning tawhana at ning kanahan kay 5 may kabit. Ug silang tanan gusto nga makigtipon ako. Padre, gusto silang makigtipon kay gusto silang magpaliwat nako. Yamat ra, bibi ako ganing lion sa kagwapo ning kanahan, bit. Mapasaylok ako sa Ginoo ini, Padre. Jesus, Mariusip ka na ng dagwaya. Uy, pinagaba ka ng dagwaya. Tingkalo na babae. Padre, unsay angay na kong buhaton. Palitig eyeglass ka na mga babayana kay mga daotan nagmata. Ha? Ang bot na kong ipasabot, pag hinulsol na, ug ayaw nag-usba ang binurit-burit mong binuhatan. Okay, Padre. Unsa may akong penitensya, Padre? Panamin, Ha?
Panamin og tutuki mong dagway sa samin hangtod nga mauaw ka. Feeling ako ka, feeling ako ka, feeling ako ka, murag may agartista. I-post na ninyo niya, aron daghan ang magkatambong sa meeting. Yes, Father. Father! May problema, Lolong? Magpakumpisal di ka karon, Father? O dyan? Magpakumpisal di ka karon? Pwede na kung naimangumpisal, pero magpa-schedule ko. Taas ba kayong linya sa kumpisalan, Father? Uy, mo ba? Oh, Pasilo ako, nauwaw ko sa kauligon. Unsa ron? Dali, tanaw na to. Oh, hala. Ano man na, Father? Gikan lagi sa kumpisalan ang uban. Unya, diretso og luhod sa tiilan sa imahe sa Sacred Heart. Mura man og nay nagpakumpisal, Father? Nang limpyo ko sa kumpisalan, Pader, kay daghan man yung mga mangumpisa, kay naan naman ka. sino yung Piping? Matay. Lord, pasaylo, alagin taon ko, Lord, ha? Pero, unsaon nga, di manggod sila maminaw na ako. Good mo, dito man sa nagsaysay sa ilang mga sa. Lain man sa kayo, mukalit ko gawas kay murag taas na rabang linya. Unsaon man na ako. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Yan na sad, Lord. Paminaw na lang yun ni sila na ako, Lord, ha? Kay igo raman na sila nagpahungaw sa kabugat sa ilang mga konsensya. Mao kini ako mga sa, Padre. Si Kuya Piping ana sa sud sa kumpisalan, Father? Siya ang diha ganina. O, wa pa ko kabantay nga ni gawas siya. Hala. O niya, unsa man na, Father? Pibaw ang mga tao, Father, nga dili pari ang nasa sud. Pero, tingalik na bangan sa mga tao sa Kuya Piping. Sa may nasud sa unin ni Piping. Pero, tanawa sad, Father. Ang mga gikan sa kumpisalan kay murag naghinulsol gid og pagayo. Tanawa ra gud, Father, oh. Gitarong sa tingalig may ni Kuya Piping. Unsay akong buhaton, Padre. Ayaw na pabadlong kay tiguang ka na. Padre. Pag rosaryo dito, yawat na lang kaluyan ka. Salamat, Padre. Daghan pa baka, no? May tagwa na, ayaw kagawas na ko. Bendisyon ni ako, Padre, kay ako nakasala. Tong, si Milagring. Hala! Oh. Hala! Ano kasis? Sinang milagri ng umpisal? Unsa? Patay! Mauna, Father. Nagduda gyud ko nga ang imong inahan mao ang uyab sa una ni Piping. Pasaylo ako, Dre, ha? Pero ambot ba, oy? Bisag unsaon akong wagtang ning butangas akong hunahuna, di man gyud mawa. Doon na kaha ni posibilidad, Dre. Pasensya, sister, paggaw ko. Ay, okay na, Father. Ako gani ang angay mangayog pasensya di mo. Ayaw na pagduda si mong bana, sister. Kay mahal kay kaniya. Way laing babae siyang kinabuhi gawas nimo. Ang iyang nangagi, milabay na. Ikaw na ang iyang karon. Giunsa man nimo pagsiguro, Father. Iyan ang gisulti na ako. Kanunay kanyang ipasigarbo na ako. Oy, mao ba, Father? Tinuod ka? Ay, oo. Wa ko mamakak, sister. Pinangga kay kasimong bana. Bisan sa imong pagdaog-daog niya. Bisan sa imong pagpasakit kanunay niya. Iya kagyapong gimahal. Oy, mao ba, Father? Mao na'y tinuod, sister. Martir ang imong bana. Iyang giantos ang tanan bisan sakit na kaayo para niya.
Bisan may mga panahon nga kasukmagon na siya nimo, mutong na lang na siya. Kaya ka manggihigog mapag-ayo. Mao ba, Father? Mao na'y tinuod. Gani, may mga panahon nga gusto ka na niyang layasan. Pero mutong lang yun siya. Kay lagi nanumpa siya sa Ginoo nga iya kang mahalon o kampingan hangtod sa kahangturan. Ay, kaluoy day sa kumbana. Kaluoy day ay ni Piping. Unya, sayang pagpauli at iman na siya. Ha? Ipakita niya ang imong pagmahal. Ug wag tanga ang tanan mo nga pagduda sa imong huna-huna. Silbihi siya kay imo siyang bana. Father, Father. Ako nang buhaton. Salamat, Father, ha? Oh, wa lagi kisaw. Wa lagi mo gawas ng milagring sa kumpisalan. Wa siya makailastingog ni Kuya Piping? Ako'y na-stressa nila. Oh, hala. Umana sinang milagring, oh. Oh, nagpamahid sa luha. Uy, hala. May dirit sa siya paingon din Oh. Father, makitaan ka niya. Di ka mo tago, Father? Oh, Father, paingon na gid sinang milagring din eh. Ako miracle baag maayo. Maayong buntag diha, Padre. May muntag sab, Sister Milagring. Ay, di lang ta magtabi, Padre, ha? Kay pangitaon sa nakos pip... Oh, time pa. Dre, Ngano, Sister? doon na di ay bisitang pari karon. Wa man. Unsa? Uy, kinsa man da itong nagpakumpisal sa... Mao ka na tinuod, sister. Martir ay mong bana. Iyang giantos ang tanan, bisan sakit na kaya para niya. Bisan may mga panahon nga kasukmagon na siya nimo, muutong na lang na siya. Kay iya ka manggigog mapag-ayo. Si Piping to, Dre. Panuway tong tawhana. Ayaw, Sister. Ayaw. Unsa man, pasagdan lang nimong mangilad sa mga tao si Piping, Padre. Daghanag ng umpisal, taas pag yun ang linya. Ay, bahaw ko. Pero kalma lang, ako rin bahala. Dinig ka lang, ha? Lolong, Lida. Ubarin niyo yung si Sister. Ako rin bahala. Pero, Dre... Ako rin lagi bahala, Sister. Diha lang ka. Nganong pugngan man kong, Padre. Kinahanglang mahibaw ang mga tao nga dili pari ilang gikumpisalan. Nang, patuo lang, nang. Maugid lang. Kung mahibaw ang mga tao nang, posible nga tabangan nila si Kuya Piping kay masuko magid sila. Bitaw. Unya, ganahan kang ilang kulatahon si Kuya Piping? Oo. Maong pasagdan na to si Father, mo ay musulbad ini nang. Mga brothers and sisters, muhangyo lang ko, ha? Balik lang mo human sa paniod to kay papahuwayon una nato ang nagpakumpisal karon. Ako rin magpakumpisal unya. Hapit naman sabting paniod to, alas 11 naman sa buntag. Dili day ikaw nagpagkumpisal karon, Padre. Dili day ikaw. Dili. Uy, sige, balik na lang ko niya. Balik ikaw, day. Balik lang ka, day. Balik na lang mo unya, ha? Balik Salamat ako, kay ha? ninyo. Ay, salamat, Dre. Balik lang ka. Ay, salamat. Nang lakaw ng mga tao. Ay, salamat. Wa na may misunod. Wa na kay tao. Kuyawan sa kumulili na kay basig masakpan ko. Ayas ka na apa magod eh. Sige. Isugid imong mga sala. Pwede ka na mo gawas diha no eh. Nang lakaw ng mga tao. Padre.
Baga ni mog naong ha. Wa man ka mahadlo kagabaan ka. Aray, may utang dungan ako, pre. Ako'y nahadlok para nimo basig gabaan ka, Ping. Kataghanan na mong nailad nimo. Gipakonsensya pa ko nimog maayong kagwanga ka. Ring, paminawa na kung ano na itabo ko. Habis ako sa pahinungdan, Ping. Dilito nimo angay buhaton kay sagrado ang pangumpisal. Naghatag kapag pinitin siyang kanahana ka. Ayaw sa gupulabi kasabag ring, oy. Nakasana ka na, oh. Mukumpisal kong usabon niya. Kay invalid tong akong kumpisal gadina. Magpasalamat ka gyud ni Padre Ping. Kay kung wa pa ko niya pugni, mauwawan ka gyud untas mga tao. Maihaw ka gyud unta. Aw, do nga nalatag pangumpisal niya, ring. Mangumpisal sad ko. Kinervyos ba ko kanina? Abigyan ako babunggo sa mga tao sa Kuya Piping. Laugaw ang kuya sa. Nakahimo mo gud. Naapikihan na lagi ko niyo siya. Kay, iyan ako nung gibadlong ang babae nga dili siya pari, wa man ko nung maminaw. Padayon man ko nung saysay sa iyang saha. Unya, naghilak. Makatawa mo kung kuya, eh. Mura magsalida gud. Uy, pero ingon bi as father ha nga dili ta manabi. Bisan sa tong pamilya. Ah, sige. Ato na sekreto. Way laing mahibaw. Basta biya ha? Lagi. Ato lang gining itago. Way laing mahibaw ini. Mga traidor! Mateo? Brad. Ay ko tagong Brad! Kinitay soul! Oh, ay! Uy! Mateo! Mga traidor mo! Mga bias mo! Kisayop kasi mo pagtuo, Mateo! Nasayop? Ha? Nakadugo ko sa iyong istoryahan! Itago! Isikreto! Walang may bao! Pwes! May bao na ko! Ngayon kong itunto! Sagbayas ka nila! Nagtukong buutan ka! Ako magibuwagan ako uyab ko si Sarah! Pero karon, may dako ng rason na makigbalik ko niya! Di na ko ni mo! Traitor ka! Lida! Mateo! Lida! Dako, ano nun akog sa, eh. Tungod na ako, gibuwagan na nun si Lida, siyang uyab nga si Mateo. Ug makigbalik na lang noon sa siyang uyab nga si Sarah. Ako gining sa, ako dakong sa. Ayaw busulay mong kaugalingon kuya, eh. Anong dili man? Kay kung dili patungod na ako nga inyong gihisgutan, dili unta sila makabuwag. I-judge man sa siya diretso. Huwag ko siya mahibaw kung unsay among giingon nga sekreto. Pero ni judge siya na may relasyon mi. How I wish. Oh, Iya may gi-judge kuya. Di ko siya gi-judge. Ano mo judge man siya? Di mo siya abogado. tarong ay. Ha? Seryoso ra ba nga itong istorya sa gulang sa nimo kinulok ko ira? Inuod man akong gisulti kuya. Ka-judge di siya. Dili. Abogado. Dili. Una, ngano mo judge man siya bi? Bitaw siya no. Anong mo judge man to siya nga di man siya judge? Correct. Ay, kung judge pa unta siya, pwede unta siya nga mo judge. Pero, okay ug dili man siya judge. Di gid unta siya mo judge. Sakto yun kuya. Oh. Pero ngano lagi na ngano mga mo judge og contest. Di man na sila mga judge nga, pero ngano mo judge man na sila. Bitaw no? Ano ka sa? Pero temparagon. Murag, wala naman yung magkadimaw nito istorya nga akin eh. Murag nalayo ng this topic eh. Nakabantay sa bitaw ko kuya. Oh. Kay baon ako nga no. Ano man? Naputol akong kaon ganina. Wa ko mabusog. Ako yun, kaya ko kaon. Ha? Nga naman kuya. Nabusog na ko sa kasaban mlagreng. Okay ka na? Dili pa gid, Father. Pero kahibaw ko, ma-okay ra ko. Sige na. Tabangan ka na mag-pray. Di ka basagdan sa Ginoo. Yes, Father.
Nagpandam kong pagkaon. Pangaon sa mo ni Lulong. Naputol makain yung kaon kanina. Ayaw na, Father. Okay ra ko. No. Ayaw nang mubiya ka sa kaon kung may problema. Mukaon good, okay? Sige na, Long. Sood na. Tuwan na si Lida sa sood. Salamat kayo, Father, ha? Ako di ay pader. Dinenta sa gawas no eh. Nasa ta istoryahan. Ay. Pero pader... Mag-istoryaw na ta. Pwede pa apilon si Kuya Piping, Father? Napami istoryahan. Mang snacks raw niya mi. Pero... pader... Sige, Pero... Father, sige. Ato ta dito mag-istorya no eh. Dali. Kaon pa, eh. Nagkaon bitaw ko. Pero murag, wa man ay iban ang suot sa mo plato. Wa ko'y kana. Kalam ni ini pagkaon nga gipaandam ni Father. Wa ka ganahi? Wa. Kaon, oy. Sayang kay na. Wa gid bitaw ko'y kana. Wa din ako tuyo. Oh. Sorry, Lord. Pero din ako magkatiwas sa kaon, ini. Lida, Sorry, bro. kuan, Ayaw na ko pugsa. Palihog lang. di ba ka nang... Sabtal ako. Ayaw na ko pugsa pagkaon. Oo, lagi. Di man ta kapugson. Moingon naman ko nga, ako nalay kaon na ng imong naas plato. Aha? Kadaghan na ito yung mong nakaon? Di, oy. Ako may mutubos ni Kuya Piping. Ha? Wa to'y paniudtos, Kuya Piping. Kay kasaba mo'y gipakaon ni nang milagring niya. Hala. Kanuoy ko din ni Kuya. Sunod noy. Una-una sa giduna. Ayaw ng diretso-diretso. Para si kaniya oh. Naganang napagan. Nangin pa si Lida. Do sa nas kuntian, oy. Kung sa kay kikaon na lang lulong sa lami ko tingali. Noy? Oo, pader. Akong ngusbon, pasensya, good. Ay lang gitugos ba na ha? Di na gyud, pader. Ginoo ko gutuman na gyud. May isulti ka, Noy? Kuan, naalang ko'y pangutana, pader. Unsa man na? Unsa dito imong gipakaon lang lulong og Lida, pader? Ha? Unsa imong gandam nga pagkaon nila ba? Aw, adobong manok ra gud to og pochero, Noy? Ako'y... Oh. Noy, Piping? Kung may sobra gani sila, pader, ako na lang ha, ako na lang to. Wapataw ko'y paniyon to. Ha? Wa pa kay paniud to, Noy? Wa pa lagi, pader. We. Bitaw, noy. Bitaw, noy. Nga Bitaw, Noy, naman bitaw. mo ko ni mo pader sa nagit, pader. Gutom na gyud tingali ka kay nagmanoy ka naman ako. Sige Noy, pagkanunti ka. Wa sa day kami sulti gud. Nagpasabot. Kuan ba? Nagpasabot manggug ko, pader. Lahi man ang nagpasabot sa ni sulti gyud. Ay, karon ni sulting nako. Karon pa. Oh, Ganina gyud ta dayon. naikog manggug ko. Ayaw gyud anang ikog-ikog. Labi na kung gutom na. Lagi. Kay mapas mo na noong gana. Oh, Ang kuya pag yung ulcer. Parehas kong classmate sa una. oh. May istorya naman gyud nato. Ako sinugo, pader. Huwag ka pagkanon ako ni mo. Magstorya pa mo lagi ka. Ha? Huwag kuan ba? Doon nagtawag kaya kung tiyan, pader. Maulsir na dyan ko ani. Pakana na taon ko, eh. Ayaw lagi.
Dali na. Dali na. Ay, pabaga na lang yung kuwan eh. Unya, wa ka mauwaw, Ping. Oo, uy. Pero gutom naman yung kayo. Hangaw, di ko magpabaga. Nga naman day ni pauli lang una ka. Naamang kita tayo daghang pagkaon ba? Sabaday, gipakaon naman gani kung nimog kasaba. Hahay, human na to, oy. Og angay raman sa kang kasabaan tungod sa imong gibuhat. Nilaliman kang nagpapari-pari pa ka. Kadaghan sa mga taong imong gitonto. Hoy, di ba yung ito maayo imong gibuhat, Felipe? Felipe! Oh, ngano naman sad ka. Mura man kag nakakitag ungo. Gring, ay lang kong tawag kag Pilipi, be. Ngano naman sad lagi eh. Basta. Ay, ambot ni mo, oy. Mag-andam na ko sa lamisa aron makapanihapon na ta. Ay, ninumdum sa kong anghila. Ay, anong mahinumdum magyud gihapon ko atong babayhan na, oy. Sudling tubig ang pitsil, Ping! Oh! Oh? Birthday na ni mo sunod buwan, pader? Uy, kadako gud ang hikay anak padre. Aw, di lang gud kayo dako. Simple lang, pero maglitson lang tingali. Pwede na ni sunod buwan na mong mga baboy, pader. Pwede na ni Aslon. Mabitaw niya ako no eh. Wala tanaw ko sa inyong mga baboy. Ay, barato na lang na padre, basta ikay mo palit. Pauli lang sa pagkaon og bakuna gud. Salamat daan ha. Magka-discount giday ko. Ay, libre na lang ko na imuha, pader. Libre. Oh, Uy, ayaw uy. Basta kay libre na. Ako nang regalo ni mo. Ayaw lang ilibre, noy. Baratuha lang. Basta kay libre na, pader. Ring, ato nang regalo ni pader, ha? oo. Okay ra ko dre. Way problema. Pero kung doon na kay ihatag, okay ra pud ko dre. Libre na lagi, Ring. Oo, lagi. Libre gud lagi. Libre ra dre. Ingon ako lolo, mag-ihaw siya duha ka kanding para sa birthday ni father. Yang isurprisa. Ay, ang ako sang mama, magluto og biko og budbud. Yay, takaw si Daddy Day. Pero, way mo saba ni father, ha? Surprisa na nato, ha? Ikaw sis, unsa inyong plano sa birthday ni father? Wa pa ko kay bawon si dadon nila ni mama. Basta kay naasa to sila dadon. Unya kami sa youth, magmanyanita may kauban ng choir. Apil mo yan, ha? Oh, mas maayo hinuon. Mas maayo hinuon nga daghan taro mas alegre. Yay, yari anong dlaw, no? Kaon yung kadlawon. Kaon ni kagabi. Di ba sa unto? Ayo. Whole day kaon, ana? Paningkamutan lang nato nga simple nga mga pagkaon lang ang damon. Kay di mo ganahan si father nga mugasto ang mga tao. Si Kuya Piping Kasa? Unsa kay iyang irigalo ni father? Ha? Muna, pader. Muna akong nadunggan sa mga batanon ganina. Magmanyanita sila sa mong birthday. Uy, inhanglan sa dieng magpakaon ko sa kadlawon. Ay, ayaw, pader. Uy, kaya matingaan na sila nga nag-andam ka. Surpresa man ko, no? Di magkapaybaon. Yang ano yung magkugipahibaw? Wa man ko nalaing na, pader. Sila naman to'y nagstorya, god. Aska nga. Aw, di lang sa tamang saba. Nga doon ako iandam inikadlawon para nila. Bitaw, no? Bitaw, pader sa. Kung may sorpresa sila nimo, doon na sa kay sorpresa para nila. Oy, kaaligre gud di ay ana. Isig sorpresa lang sila. Mao gyud. Usaw nga nasipyat man ko. Nakasulti man kong pader. Ay, nasipyat ka ha, Kaping. Or imong gitoyo aron mag-andam gid og pagkaon si padre. Mananag na magugagudring.
Believe ba na gina ko ni mo eh? Daan pagid lagi ko. Hay, kanimo Felipe. Felipe! Oh, siga naman sang mata ni mong gitawag ka na kong Felipe. Ay, ayaw na lang yung tawgaan na Gring. Di man ka kasabot. Ay, bugo ka, Gring. Bugo ka. Ay, ayaw kong ing nagbogo, ha? Unsa may problema nimo kung tawgon ti kas imong tinuod ngaan? Hoy, Ping, nakabantay na ra ba ko nimo, Ping, ha? Nakabantay na ko nimo nga mura kag mukaging basta sang pito na ti kag Felipe. Kay ngano man gyud na, Ping? Unsa man gyud ay nagpaluyo ana? Ilang ko ganahan. Ha, yamatra, di lang kaganahan. Wa ka ha kay mahinumduman, anak Ping. Hinumduman ba? Ikaw no, usa na sana nasusi mo ngo. Maghisgo tagbalik sa birthday ni partner. Ay, Guzman tapik. Ikay panghugas sa mga plato, kay sakit akong kamot. Gring, nagplano ko nga mo kanta sa birthday ni Pader. Ha? Uy, di ka maguba ang adlaw ni Padre kung mukanta ka? Grabe siya ni mo. Ikaw rin sa una nga, gihiranahan ta ka, naguba dito yung mga law. Ay, lahi man to sa una og karon. Karon kay maglisod ka naman ganig abot sa Oberhen Maria. Mag-practice ko kukod. Layo-layo pa mabitaw. Unsa man sa kuno imong kantahon? Ubirhin Maria. Unsa? Di bitaw eh, lain akong kantahon. O sige, unsa laging kanta ha? Diyos nun magtutudlo. Hoy, Piping, birthday na oy, dili na misa. Sakto lang tingali ng lista sa mga putay. Mga simpleng pagkaon lang nga sawa na mo sa kong birthday. Pero mamaray kong mama para ice cream. Malipay na mga tao ini. Sa kadlawon, putog si kwate. Ila tingaling pakapinan og mangga. Fights na na. Uy, nanawag mo na ako ginahans ka na yung panabang. Hello, ma? Happy tayo mong birthday. Maong nanawag ko. Manawag ug ko nimo bahin ana pero imo kong naunhan. Ari ka sa syudad mag-birthday, ha? Magpa-cater ko. Ma, Ari ka sa ato mag-celebrate sa mong birthday. Doon na ko'y contact kag caterer. O nakadeposit na ko. Nagpadana sa kog mga invitation. pero ma, ari ko mag-celebrate sa kong birthday. Di ba nagkasulti na ta about ini? Nagkasulti bagot ta? Ay, na. Pasensya ka na kinalimot ko. Kunya usapan ani ron. Di na naman ako maatas ang party. Akong gi-invite ang arsobispo. Oh my God. Pag-advance celebration na lang mo diha, o di ba belated? Problema ba ini? Makasabot na sila diha. Maiko ko sa arsobispo o sa mga pari nga akong gi-invite. Hello, James. Padre. Hello. Sige ma. Ako lang pasabto ng mga tao diri. Bye. Pasensya na, James. Pero dili na kumuanha sa imong bagong parokya. Dili mahimo magkita pa kami ni Felipe. Dili na. Si Mama gyud. Saon makani. Nangandam na ang mga tao. Mahugno gyud sila ni kibaw nila nga di ko ani mag-celebrate sa akong birthday. Libre na nimo, amo nang libre nimo, Pader. Mao nay among regalo ni Milagre nimo. Sunod buwan, pwede na ning aslom mga babuya. Magmanyanita sila nimo, Pader. Di sila pasaba. Surpresa ni nila nimo. Kaluoy nila. Pero di sab mahimo nga kung balibaran si Mama.
Ngano kang nagpatawag man og emergency meeting si father, no? At ano gini mahibawaan ni nag-abot niya? Ay, salamat. Wapas, Pader. Ah. Sabi na, late na ko. Kuya, dari lingkod gay. Mga bro, balhin mo speakers. Balhin mo sa likod. Mga VIP rin yung sa tubangan. Pere ka, bro. Sa VIP ka, sa liklaro na eh. Oh, VIP ko! Sa VIP. Very ignorant person. Likod na kuya. Dari lang kuya. Ay, sa likod lang ko kay di man ko VIP. Uy, joke ron ko to kuya. Taw. Uy, Ayun na magsaba. Kaya na si father. Pader. brother. Diyan na tanan. Good afternoon, Pader. Good afternoon. Pasensya na nga gistorbo ta mo, ha? Okay ra, father, oy. Why problema, Pader? Basta ikaw. Direct to the point lang ko. Bahay ni sa kong birthday. Uy, Nahibaw ko excited ang tanan sa kong birthday. Mas excited pa manggalit tingali mo kaya nako. Pasensya ninyong tanan pero wa ko din sa kong birthday. Nanawag nga ako inahan ganina lang. Papaulion ko niya sa amo. Doon na siya giandam para sa kong birthday. Gusto kong mubalibad pero nahibaw na mo unsa ang inahan kung balibaran mo dayog pangluod. Kung siya lang day amuan ni Pader. bitaw. Ako na nang gisulti niya pero may mga ginvite na siya mga bisita. Apil pa gani ang arsobispo. May gikontak na siyang kiterer. Pero ay lang sinupalabig ka gol. Kaya ni kaugma, mubalik na dayon ko din og pwede na nato ipadayon ang atong salo-salo nga pinobre. Madayon gihapon ta. Mapostpone lang. O gatong nagpractice para manyanita, kantaha lang gihapon ninyo, ha? Pero dili nagkadlaon. Hinaot lang nga musabot ra mo. Pero musabot mo Mga buotan gud mo, di ba? Oy, kalain. Baraw di ay ang manyanita. Baraw yun. Huwag tayo mahims. Kakontrabida sad sa inahan ni Padre, oy. Uy, ay lagi pag-iunahan na lagros. Inahan ko na. Ay, murag na ni Mouse kanako da. Imos ang gibundak ang milagros da. Bundak kayo na lang tayo na Cuman. Sa ato pa. Di na ka masuko kung ibundak na kong Felipe. Di na lang. Bubawas na sad ko. Lagros. Pero, laina sad og di madayon ang mga plano sa birthday ni Padre, oy. Ay, madayon, manggod. Mapuspon lang. Pero, usakad daw ramasad. Pero, Ping, unsa to imong giingon? Magpa-cater ang mama ni Padre? Kuno, o imbitado ang arsobispo. Asa ka na? Uy, wow! Social gyud ay ang selebrasyon ni Padre. May untag pakuyogon tang Padre Ping, no? Hulo, uy, pakuyogon yun. Ay, may na lang sad unta ba nga makaistorya-istorya tas arsobispo. Usa baya gyud nas akong gipangadoy. Kanang murag closed nato siya ba? Toing. Maayo na lang gud na ako'y ma-post sa FB. Maodi ay. Ren lang pangandoy anagring. Ay, suway lang kunog ingon si Padre Ping. Pinakomedya lang gud. Basin pa di ay. Nga! Layo tagsayo man lakaw mga bisita. Aron magkagikan na sa gugadlawon, balik siya kong parokya. Anak, dali na. Kaya naabot ang arsobispo. Dali, sugato na to. Ay, kadali na sa arsobispo, Gamay pa kay gikaon. Busy ka na si Arsobispo, ma.
May gani ka nagkahatag siya gamay higayon pag-anhi din eh. Oh, hinuon sad. Sige, sige. At imana na itong ubanin mo mga bisita. Uy, hala, sila si Father Ray, si Father Randy, si Father Ricky. Naadi ay, nakakita ka nila? Oh, dito na ko nila. Ako itong balikon kay na si Father Lloyd. Niya pa'y nanawag. Uy, sino yung Piping? Oh, Hello? Noy Piping? Salamat, Noy. Oo, dayon taog ma, ha? Mao ba? Ganito ha, ato na ni Putlo, Noy. Manawag ko nimo. Mo video call ko aron makita sa dimo ang among hikay diri. Ingon man si Mama. nabot ang ibong tiya Mira o si tiya Carol mo. Sugaton ko una. Asa naman to si Mama? Tora. Anak, torang imong tiya Mira o ang imong tiya Carol. Nangita to nimo. Akong ginangamay gikasulti ka pa sa telepono. Nigretra na ko si Noy Piping ug ang mga sakristan. Asa naman to ako mga iyan? Tora o. Ato akaw. Okay ba? Jamina! Tia Carol! Kumusta nga ako mga gwapang iyan, ha? Ginoo, salamat. Salamat nga imo jud ko gitugutan. Nga ma-celebrate ang birthday sa kong anak layo kang Felipe. Salamat. Daghan og bisita silang father, oy. Dako sa nilang bay. Pero, murag karaan lang. Nganong kibawan mo? Nag-video call man mi si father. Oh, abi na ko kamoy nanawag. Oh, kami lagi. Si Kuya Piping gid ang nanawag. Naapil na mi-greet ni father. Unya kay, kaputol man niya kay siya may mag-video call. Mao to. Oh, mao di ay. Sis, duta untag apil ta didto sa? Oh, mas maayo ginang anhira ta, oy. Kay kung naata dito, magpuyo raman ta, kay mauwaw man ta. Oh. Bitaw sad, no? Di parehas din hiba nga makakiat sa taba, sa? Mao gyud. Labi na mo mga sakristan. Sus, makiatan biya kay mo. Kamera good, ha? Kamera kiat? Kiat mo sa ganay ng mga tiguang? Pero kamo mga sakristan ang pinakakiat. Bitaw sa? Unya, Ping, makauli ka ha si Padre Ugma. Oo, yan lang gipaniguro. Unsa man sang orasa. Kaya ron dili mausik ang mga pagkaon, Ping. Padihas na to nga mag-asal patas baboy. Ay panihapon ang gingon ni Pader para sigurado. Ba, yun noon. Ako na itong kipahibaw ang mga nisaan nga magdag pagkaon. Na abisuhan na ito nako. Ay, okay ra. Bahalag na postpone basta kay madayon. Mao nagring. Nabitaw na in English nga better late than never. Naka-in-English man. Oh, come on. Bugiro ang din, Ping. Ay, tuod, Ping. Unsa man, mukuyog ang inahan ni Padre. Ang botom sa kong makapangutan na. Kuyog lang ma. Aron, makapil sab ka sa among selebrasyon dito. Na, mapahuway ko Kapoy baya jud kay ko ining mga miaging mga adlaw sa pag-andam atong imong party ganina. Gusto naman ganit ko muhigda. Makapahuway pa magukaw, ha? Di naman kaita mo sa'yo. Giingnan to na ko sila si Piping nga panihapon lang ang selebrasyon. Taas pagkag-oras pagpahuway, ma. Tanaon ko lang. Di lang ko mo pasali. Pangyoan sa bugo ni mo, ma. Sige, pahuway na dito aron na magkakuyog yung kaug. Pangyoan sa bugo ni mo, ma. Sige, pahuway na dito aron magkakuyog yung kaug, ma. Kinuo ko. Di na ko makalikay kang Felipe kung mukuyog ko. Dili kini mahimo. Dili mahimong mahibaw siya
nga ako ang inahan ni Father James. Di pa ko andam. Dili pa gyud. Uy, hala. Karon pa di giihaw ang aslo nun, Ping. Ay, taas pa man sa oras. Kabi pa ko ng selebrasyon ni Pader. Hinoon sad. Kag diday kog lubi, Ping, kay magbiko ko. Na may magdaog bikog ring. Ay, sige lang, good. Mas maayo man sad nga naasad sila laing matilawan. Lahi baya ning akong biko kay sinagulan baya ning tabliya. Pero wag iso sa botilya. Sige na lang. Pila makalubiya akong kurkuron. Asa naman itong lista ni Mama sa mga palito nun? Ay, skagluwag tang no. Chuki. Oh, Hi, sister! oy! Bro! Naalagi ka? Naaman ka. Unang naasag ko. Ha? Bitaw, isugo bitaw ko sa kong mama. Nagluto naman sila sugod sa kalderitang kanding. Ako sad gisugo ni Mama. Di aram di ang listahan, uy. Ay, salamat na kitaan ra gyud. Kuyugan ka na. Uy, gisugo sa gano. Ay, iyahay na lang gud ta. Iyahay na lang kita kay para pareho tang madali. Pwede rin good nga kuyugan ka. Ngano, wa ka gipadali? Wa sila mahimo kung di ko moabot. Bati na na siya, bro. Sige na, iyahay na lang ta. Ato na ka. Pasensya na gyud. Sakit yung kay akong kalawasan. Di gyud madamo biyahe. Nanalan sila dito nga, nagpasalamat ko silang pagpangga nimo. Ang mayo ini, video na ko ang iyong pagpasalamat nila. Unsa? Ayaw na. Kay gawas nga wa pa ko ligo. Di ko gustong mangawat og moment. Videohan ti ka karon dayon ha? Ayaw na lang lagi. Sa gikaingon ko na di ko gusto mangawat og moment. Millennial ang kag sinultihan mangawat og moment. Ay, di manggod. Ila manggod ang higayon uban nimo. Ang angay lang nga, ikaw na gyud, ikaw og sila. Ayaw na kong apila. Ay, ang ako yung inahan. Sige na lang. Imong gusto mo'y matuman. Salamat kay ninyong tanan. Mura sa kong superstar ini. Duha gyud ka selebrasyon ang birthday. Superstar man ka na mo, Father. Woo! Yes! Balik-balikon gyud ako ang pagpasalamat ninyo. Sa inyong pagdawat nako dinhi sa parokya, sa inyong pagmahal nako isip sakop sa inyong mga pamilya. Labi na ninyo, Noy Pepeng, Sister Milagreng. Sa tanang mga parokyano nga niya karon, apil na ang daghan gyud kay salamat. Sa mga youth nga gipanguluhan ni Sister Lida, sa mga sakristan nga gipanguluhan ni Noy Pepeng ug ni Lolong, sa mga lay ministers, sa mga readers, psalmists, mga sakop sa choir, sa mga sakop og mga opisyalis sa nagkalanlaing mga kapunungan nga maurang mga naunga. Salamat gyud kay ninyong tanan ha. Og sa di paday ko malimot, akong ipaabot ninyo ang pasalamat sa kong Mama Anghela sa inyong kaayon ako. Nagpasalamat siya sa kinasingkasing ninyong tanan. Walang yun siya magkauban dinhi kay ni pahuway in taon. Nanakit ang kalawasan kay nabisipod sa pagpangandam siyang parte para nako. Tuod ato ipakita ninyo ang parte sa akong inahan para nako gahapon. Palihog, roll, VTR. Ay, wow! Social gyud lagi, Pig, oh. Nairam tingog. Ay, sa ilahan ning bahay, Ping.
Dako sa di silag bahay, no? Asa may inahan ni Padre diha? Wa pa ko makakita. Uy, ang arsobispo, Ping, oh. Uy, mauna, Ping. Kanang nihawk sa kamot sa arsobispo, mauna. Mauna ang inahan ni Padre. Oh. Uy. Oh. Si Angela? Unsa man, Ping? Nakakita ka? Ay, wa na noon. To anasad. Oo, kan na, mas klaro na. Mauna, Ping. Maunay sangay sa imong ex. Oh. Ay, haya-haya gud sa inahan ni Padre, oy. Oo, close gud kaayo sila sa arsobispo. Kinuo ko. Nganong kalit man kong gikabuhi. Wala man kong kakuyapon. Ping. Uy, Ping, ano ka, uy? Nang luspad man lagi ka. Gikabuhi man kong kalit, Gring. Gikabuhi kas nahong sa inahan ni Padre. Ay, bitaw, uy. Komedya ra. Unsa man day mong gikaon, Ping? Tinuod ba ni Lord? Wa ka nag-joke. Dire. Aritas luyo, Ping. Lingkod. Sandig, oh. Ay, unsa man day mong gipangaon. Naghinangol na sa tingali ka. Mao niya nagsagol-sagol na sa day mong gikaon. Mao tingali. Sa ako na tingali ning kahangol. Unsa man? Sakit imong tiyan? Di man sad. Wala lang kong naluya. Nilabad akong o. Na, daghan tingali ka gikaon nga lechon, Ping. High blood tingali ka. Gring, ako lang ning ipiyong. Murag ni arang-arang man akong pamati nga ni piyong ko. Sigurado ka? Oo. Lakaw, balik lang dito sa tubangan na rumalingaw ka. Dinilang ko. Ay, bitaw, Ping, uy. Kay dili lang una-unta ta manguli. Di lagi ta manguli. Pahuway lang ko. Mulian na lagi ko ron. Balik na ko dito ka. Balik na dito ka. Okay ra di mo nga biyaan ti ka. Ay, okay na lagi. Muingon na ko nimo kung unsa man gani. Nahala, sige. Sige. Pahuway lang diha, ha? Ginoo ko eh. Murag ni tuyok pa man ang akong utok. Ngano man eh. Huwag yung kong magdahom ini. Si Angela. Si Angela ang inahan ni Padre James. Haskang aligriha lagis birthday ni Father James, no? Mura magfiesta. Mura sag Pasko. Haskang lingawa ginako, Ping, oy. Oy, ikaw raman day mo'y wa malingaw. Unsa naman ka diha? Kumusta naman ka? Labad gihapon imong oo? Di naman kayo. Niinom na kong initubig o nanghaplasan sad ko. Maon na. Sa sunod ba? Ayaw na gud paghinangulping. Tilaw-tilaw lang gud og ginagmay. Gamayng lechon, gamayng kaldereta, gamayng biko, gamayng budbud. Gamay nga bisag unsa pang ubang putahe gud. Basta bahalag tanan pagkaon imong tilawan basta ginagmay lang. O, Gring, ako na timanan. Ping, kita man kong mga gores na, Ping. Hinay-hinay na biyain taon hinay na niglihok atong tinai. Dili na makasugakod og kumbate. Mao nga dili na gyud taangay magpalabi. O, Gring. Sige. Una lang dito, Ping, aron makapahuway na ka, ha. Ako rin manghipos din, he. Paksiyon ko sa daan ang lechon nga pinadaang Padre. Sige, Gring. Diyos ko. Wa pumahibaw si Milagre nga. Ang inahan ni Pader. Maurasab si Angela nga akong uyab sa una. Unsam kay iyang ikasulti kung mahibaw siya. Lahir wag utok ng bayana. Unsa makaisunod nga mahitabo, mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati subon pa mga sumpay ning sugilanon. Pader, I am your pader. Dalit ka nato sa RMN Drama.